Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Bianca, 20 anyos, single, taga Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga akong gituhuan nga basin ang sinugdanan ani mao katong among gibuhat sa akong amigo sa 12 anyos pa ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Bianca, naan sa kuy chick? Sabada Emiloy, sige lang jud kag binuang da. Agi, ah, dali, dali be. Eh, tuduan ta ka. Mm. Namoy puspro diha. Naaman, pero unsaon man nimo? May akong imagic. Be, kita puspro be. Kadiyat sa. Oh, narang puspero oh. Ambi. Unsaon lagi ni nimo oy? Awa ha. Awa magic na ko ha. Pasigahon na ko ring usa ka palito ha. Dayon? Mhm. Dayon, akong kanon ang aso. Oh, pasali ba? Oh. Hulo. Ikaon man gud na nimong aso, Emil. Kisod lagi na nimo si mong bakba ay. Ah, hala. Kanindot tan-awan sa aso, Emil, uy. Maporma lagi mga. Nindot tanawa, mga lingin-lingin lagi. Dugay pa siyang mawa. Hala, daghan na kay sila, Mil. Magic sa. Be, be, dali, dali. Be, ikaw na po do, ikaw na po do. Ha? Ay, basig di ko ka mao, uy. Mao lagi ka. Oh, sundan akong gibuhat nga kanon ang aso. Dayon, uguma, dayon, takuma ang baba ug nahinay ba? Nya dayon, ibuga ang aso. Oh, kani, oh, imo niya, imo na. Oh, sundan to ako kaniya. Up, Oh. Sige, sige dayon, tako. Ha? Sige, sige dayon. Ah, dara. Kau na dayon aso, kau na dayon. Dali. Uy, ano nimo? Taro. Ako na ito ng aso. Ha? Ay, sa akong tutunlan ay. Marag napasok akong tutunlan, Mil! Sa? Magit mawa ang sakit sa akong tutunlan, eh. Sakit kang iton og laway. Og murag na ay nipilit nga dili matangtang nga init. Saon man ni eh. Bianca. O ngano ka? Sige mo kag-igham-igham diha. Pinakarat pag yun. Murag matangtang naman siguro nang tutunlan nimo diha og sige pakarat nimo. Adaot ba yan ang tutunlan mo? Ano man ka? Paminaw maha. Maunay nahitabo. Ay, kayabag biya taon ninyo. Kanong gituon man nimong aso sa posporo nga makadaot gyud na kay pulbura gud na. Ha? Maunsa man ko ani ma? Na, madaot ka anang amawa ka. Ay, eta na sa sentro na. Ipa-check up ta ka didto. Unya, unsa may giresita sa center? Antibiotic raman to'y gihatag sa center. Ayaw na tukos ba ha, Bianca? Kay badaot ka na? Kuan ko nang. Ma, pa. Murag ako laging matagamtaman nga murag may lasang dugo akong bakba. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sakit yun kayo nga akong tutunlan adto nga nakatuon ko sa aso sa puspero. Murag yun og nasamad ang akong tutunlan o tilaok. Gidako sa akong mama adto sa among center o girisitahan kog antibiotic. Naayo ko adto. Apan, mga after 2 years, dihang 14 anyos na ko, nalasahan na sab nako ang baho nga dugo sa akong baba. Unya, Unsa? maoy na ma. Matimahuan lagi nako nga dunay bahong dugo sa akong baba. Oy, oy. Ayaw kog ingna nga sa kadto pa nang napaso nimo sa posporo kani adto nga dugay naman to. Mausad kani. 12 pa man ko adto. Pero ngano laging matimahuan man ako ang murag bahong dugo sa akong baba, ma. Ah, hunahuna ra tingali na nimo, Bianca, oy. Pero tan-aw nako nimo. Nidaot baya ka karon? Ha? Pagsulti oy ug unsa gitinuod nimong gibati. Kay lawas pud bitaw nimo ay murag malnourished. Ha? Unsa magit ka ni murag matimawan akong dugo sa akong baba sa? Puno sa ning ubos akong da. Ngano pa ni uy. Ay, nakpal ko'y daghang lapanan. Padyok ko mahuman. Oh. Hala. Dugo man to. May sagol dugo gyud ang akong luwa og kalain sa baho sa akong baba. Ang dugo. Di na ko tiwasan ang akong pagpanlaba, uy. Bahala na yung pauli ko sa amo. Nga naman ka to. Nga nang may sagol mang dugo ang akong luwa. Unsa? Mao lagi na, ma. Dugo lagi cute to. Ginoo ko. Kasagaran na ba sa mga ingon ana nga magluwa og dugo? Dunay sakit sa baga. Ha? So may sakit ko sa baga, ma? Kabata pa nimo kung maingon ka ni ana, Bianca. Og dili man sad ka bisyosa. Anya, be. Kung nasakit man kong ingon na, ma. Diin man sumna na ako makuha. Ay, ambot ay, ambot. Naglibog sa ko kon maumang gani na sakit nimo. Mga dahil usahay. May panahon nga kalit ra kong makulbaan. Paspas ang akong heartbeat nga maglisod ko ginawa. Ha? Uy, pa-check up ta, Bianca, be. Kay basig unsa na na. O niya, kumusta man ang inyong lakaw sa doktor? Na, nihubag ko no ang iyang tutunlan. Unay dagang tablitas nga giresita. Has, kang nagkuar bang tambala. Unya ni asay vitamins, vitamin C. Pwede pag vitamins lang ang akong imnon, ma. Di lang ko anang dagkong tablitas. Unsa? Napugos gid kog tumar atong mga tambala. Hinuon, naulian ko og miarang-arang ang akong gibati. Apan karon nga 20 anyos na ko, wa man gid gihapon ko manambok. Daot gid gihapon kay ko, malnourished kong tan-awon, ug permi kong bation og kakapoy, ug may panahon nga mokalit lang og paspas ang akong heartbeat. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong baba. Ug nakasuway gid ko nga may sagol nga dugo ang akong luwa. Nagpa-check up ko. Mihubag ra ko nung akong tutunlan, pero wa ka ko'y sakit sa baga. Ikaduhang pangutana, nagkatuon ko og aso sa posporo dihang 12 anyos pa lang ko. Ug mura gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili ka tumaoy nakaingon nga usahay, may sagol dugo ang akong luwa. Ikatulong pangutana, daot kay ko, malnourished kong tan-awon, og permi kong bation og kakapoy, ug naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Nga naman sab ka ni, ikaw patog katapusang pangutana, may panahon nga mag-overthink na ko aning akong gibati karon. Muhilak na lang ko kay wa man may kwarta nga ikapa-check up. Unsa man kay tambal aning akong gibati? Ug unsa may vitamins nga angay na kong ingnon kay daot gid kay ko. Kay usahay pod kamay ra man pod kog kaon kay wa lagi ko'y ganang ikaon. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Bianca. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw nila sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that everything is temporary. Wala gyud forever ani kinabuhi, ano? A lifetime is not as long as you think. We really, really do not know, no, kung kanus-a ta kwaon sa Ginoo. So binutan lang gyud ta as much as possible. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw, si Bianca, 22, 20 years old rather, taga Bohol, single, punto medikal ang problema ni Bianca, no? Isa may mga kahilan ako sa Bohol, no? Maadyo nga daw ninyong tanan dahil sa Bohol, no? Ni Inop. Ako lang sa akong mahinumduman na, of course, akong partner si Dr. Boots Alisna o Panti Alisna sa Inabanga, si Johnny Yo sa Kalapi, si Jose Boy Lambing sa Mabini, Chacha Boylis Uchia, si Christian Putintos sa Luun, Virgilio Andan, bay, musta naman ka bay, sa Tagbilaran, o si Mary Hina, Regina Pustanes, Porfirio Lim, Don Emilio o Angel Villa Carlos sa Ubay, Banban Bintulan ug Ayan Pamaus Bayod, no? Ug ako i-greet ug usab ning akong mga hard-working nga mga worker sa akong farm gamay, no? Si Tibor, si Jimmy, si Makmak Obra, no? Ako ning bagumangkon. Si mga Sasan, no? Si Rini ug si Sami o si Piring Natad, no? Mayong pagpaminaw diha sa Kantaw, Anaga, Cebu. So going back to our sender, si Bianca nga taga Bohol, punto medikal ang problema ni Bianca suma sa nabati ganina nato sa drama. Unang pangutana ni Bianca, naay panahon nga makatagamtam ko og baho nga dugo sa akong baba ug nakasuway gyud ko may sagol dugo ang akong luwa. Magpa-check up, nag magpa-check up ko, nihubag ra kuno ang akong baba pero wala kaha ko'y sakit sa baga. Well, Bianca, no, kami mga doktor, we are always guided by the result of laboratory exam, no? Kung nagduda ka nga nakay sakit sa baga, labi na kung na-expose ka sa katao nga pananglitan na pulmonary tuberculosis, why not submit yourself for chest x-ray? Usa na sa pinaka-basic nga among pag himuon nga diagnostic procedure. Another diagnostic procedure tagsuta kung naa ba kay sakit sa baga is sputum examination. So, kung positibo ka, well, tagaan kag mga anti-TB medication. Naa man na sa atong mga health centers. Kung pananglitan, ang imong lagos, so imong ngipon ba ro nagdugo, naman, less ni siya nga yung ta worrying concern, no? So akong balikon, mo advice ko nimo diha sa Bohol, no? Tagbilaran na daghan dang mga laboratory nga kwan, maimong mo ang kanang chest x-ray, laboratory man na, di man na mahal. So para nga ma-roll out na to kung naa gyud kay sakit sa baga o naa ba sa imong baba magikan tong dugo nga imong nakitaan sa imong luwa, no? Ikaduhang pangutana, nakatulon ko og aso sa puspuro dihang 12 anyos pa ko ug mura gyud og nasunog ang akong tilaok adto. Dili kaha to maoy hinungdan nga usahay may sagol dugo na ang akong luwa? Well, you are now 20 years old. So it happened 8 years ago. I don't think so. Bianca, nga mao to hinungdan, no? Lain ko ning hinungdan ngano nga naa kay ingon ta problema karon sa imong kani imong gipangmo, no, nga nay dugo ang imong luwa. Usahay ba yapod ako maka-experience ko ana na mag-brush ko sa akong ngipon, no? Naay mga dugo nga mukuan. Murag normal naman siguro na nag-brush sa imong ngipon, naay mo dugo-dugo gamay sa imong gum, sabi nagkulang kag vitamin C, no? So dili kayo sa alarming. So balikon ako sa akong answer nimo, atubag nako sa primero ng pangutana, submit yourself to chest x-ray and sputum examination. Ikatlong pangutana, daot kayo ko, malnourished kong tanawon ug pirmi kong bation og kakapoy. Ug naay panahon nga mupaspas ang akong heartbeat. Ngano man sab kaha ni? Daot ka, maybe di kay kamayo mo kaon, no? Daghan man kayong mga healthy foods diha sa Bohol, no? Ayaw lang og sige lang carbohydrates, no? Pana naapog kay mga green leafy vegetables nga kuan ano niya. Maybe ako lang isugyot, maybe you have to submit yourself for stool examination. Kining ato bitong basic nga among gina-order sa ospital nga CBC, urinalysis ug stool exam. Unsa man ning stool exam? Ang atong hugaw, ang atong tae ba? Examine na kay kung naa kay mga intestinal parasites, like hookworm, ascaris, unsa pa man diha, pinworm. Bisa kung saon nimo kaon og daghan, siyempre ang katorang hookworm ug ascaris ug uban mga intestinal parasites, mahappy, malipay, no? So kinahanglan nga magpa-deworm ka, ha? Magpapurga ka. Daghan kayo mga available kayo mga purga nga magamit na to. Kana kung positive ka sa intestinal parasite after the thorough stool examination. So CBC, urinalysis, stool exam, basic ni siya nga laboratory orders, workup nga pagaymoon daghan kay impormasyon makuha ang usa ka attending doctor sa kahimtang sa iyang pasyente. Okay? Ikaw pa do katapos ang pangutana. Panahon na nga mag-overthink na ko aning akong gibati. Muhilak na lang ko kay wala man mi kwarta nga ikaw pa check up. Unsa may kahit tambal aning akong gibati. Unsa may vitamins nga akong na imnon kung daot gyud kayo ko. Kahay usahay pod may gamay ra kog kaon kay walay gana ikaon. So dili man kinahanglan kag dako kay kag budget para nga makakaon gyud kag sakto nga nutritional food, labi na sa probinsya, daghan mga available diha nga mga vitamins nga makuha na to sa atong ordinaryo nga pa adlaw nga pagkaon, no? Kung mga supplementary vitamins, daghan kay dihang available over the counter mga ganini, no, mga supplementary vitamins. Pero wa na goy ang mga vitamins, actually supplementary lang ni siya, di gyud ni makapatambok, makapahatag lang ni mo additional energy, but makapa increase gud sa imong weight is sakto nga kaon, no, sakto nga carbohydrates, protein ug uban pang mga electrolytes and minerals, no? Kung wala kay budget, I'll suggest that you go to a government hospital. Kay naa man gani gasto, dili gyud sama sa pribadong hospital, ha? Daghan naman ta karong mga government hospital, no, nga muhatag og serbisyo nga kung ma-proven gani gyud nga indigent ang usa ka pasyente, wala man gani gyud na ibayad, labi na gi-refer sa DSWD. Labi na karon election time, ha? Pabira daghan ng mga politiko ron nga mo offer og financial assistance sa mga ingon aning problema, ha? Basta mobotar lang po kaniya. Ingon na na, no? So, dool og government hospital, ingna lang gi-refer ko dok ni Doktor ni Obra kay ngadto sa Masayod ako, Doktor ni Obra, Obra maestro ko, ha? Classroom teacher ko sa mga schools of medicine rin sa Sugbo. So kana mga batanon nga mga doktor na sa inyo sa Bohol, posible mga estudyante ko na ang uban na na. So, mao na kay kaistorya sa imong problema, Bianca, diha sa Bohol. Ug akong balikon, maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Bohol.